Mahugad ni akong nadungog sa una, sa matag panagbangi sa sulod sa panimalay. Mga silingan nagtanaw, mga bata naghilak, samtang ang gugma hinay-hinay nga nagkabuwak. Sit sa babaye, ayusin ninyo inyong kaminoon. Ayaw padala sa kasuko ug emosyon. Huna-hunaa ang mga bata nga nagtanaw, nga nagdanggo pa nga kumpleto ang ilang balay. Dili sayo ng pagdako nga walay ginikanan nga magkauban. Dili sayo ng pagtanaw sa kaugmaon nga walay kasiguruhan. Basin pwede pa pinaagi sa istorya ug sabot, kayang pamilya dili basta-basta biyaan o kalimtan. Duha ka tingog, duha ka tambag, nagbangga sa taliwala sa kagubot o kasakit. Kinsa bagyod ang sakto, kinsa bagyod ang angay paminawon, kung ang kasing-kasing na puno nasa samat. Asa man padulong ang pamilya nga nahugno. Sit sa lalaki, bulagi na siya, daghan pa man babae diha. Ngano magpabiling kung puro kasakit ang dala. Adlaw-adlaw na lang away ug panagsumbagay sa pulong, murag wala na'y kalinaw nga mahimong masandigan. Ang kinabuhi mo bora kaayo para sa walay kalipay. Ngano pugso ng kaugalingon sa relasyon nga nagkadaot. Basin sa pagbiya dunay bag-ong pagsugod, ug makit ano sa bang kalipay nga dugay nang nawala. Duha ka tingog, duha ka tambag, nagbangga sa taliwala sa kagubot o kasakit. Kinsa bagyod ang sakto, kinsa bagyod ang angay paminawon, kung ang kasing-kasing na puno nasa samat. Asa man padulong ang pamilya nga nahugno. Ang usa nag-ingon nga ilaban hangtod sa katapusan. Ang usa nag-ingon nga biyaan aron makaginhawa. Apan walay nakakita sa tinuod nga gibati sa duha ka tawo nga napulan na sa kasakit. Ang mga bata sa tunga naghilom lamang, naglaom na moabot ang adlaw nga malinawan. Dili sila nang inahanglan o perpektong ginikanan, kundi ligog mga tinuod o responsabling pagatiman. Usahay angay ilaban ang pamilya. Usahay usabangay dawaton nga nahuman na. Apan sa tanang desisyon nga pagahimon, ayaw kalimti ang mga bata nga maoy